Sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mabad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa tanan nga mga madlukon sa Allah subhanahu wa ta'ala o maayong lapit sa kaudtuhon sa mga dili mga Muslim. Mga igala o kaigsunan sa makausapa mo padayon usab kita sa atong ginagmay nga informasyon nga may kalabutan aning reliyon nga Islam sa mga ginatuuhan o wala gituuhan sa Islam. Kaya lagi ang Islam o ang Christianity managlahi kini nga reliyon kung pagtuo. Busa asa man tadapit ani na naglahi muni atong tagaan ba og pagtagad kay dili man mahimo manghigala kay sunan niya ang duha ka nagakasumpaki nga pamahayag pulos na kamatuoran. Dili na may tabo. Mahimo hinuon nga ang duha ka nagasumpaki pulos sayop. Pero dili gyud mahimo pulos tinuod. Kaya ang kamatuoran igsuon walay panagsumpaki, panalitan. Ang mga propeta sa Allah subhanahu wa ta'ala nga iyang gipadala dinhi sa kalibutan kana imong mabasa sa balaan nga Quran chapter 14 surah Al-Ibrahim ayat 4 nga ang Allah subhanahu wa ta'ala nagpadala og mga sinugo nga nagdala sa mensahe sa Allah gigamit ang sinultian sa katawhan aron masabtan ang mensahe. Kining mga propeta nga gipadala sa Allah subhanahu wa ta'ala dili sila magkasumpaki tungod kay usa ra man ang ilahang origin, usa ra man ang nagsugo nila nga mao ang Allah subhanahu wa ta'ala. Mao ni nga ang panagsumpaki timaan kana sa naay nasayop naboy gusto ug mahimo masayop ang duha. Igsuon sa Islam nga reliyon gitudloan kami sa pagtuo sa Allah subhanahu wa ta'ala nga siya mo'y Ginoo, wala nilaing angay simbahon gawas niya, nga siya ang buhatan sa atong tanan ng mga buluhaton sa pagsimba, i-address ra gid ngadto niya, og siya lamang ang bugtong nakabaton sa kinaiya og ngalan nga walay laing makaangkon siya ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ug usa sa iyang mga ngalan igsoon Al-Ghafur, isa pa Al-Rahim, ang mapinasayloon, ang maluluyon. Usa kana sa kinaiya sa Allah subhanahu wa ta'ala nga mapinasayloon siya. Ngunit iyahan ang kwan dili na kay sa wala pa'y nakasala dili siya mapinasayloon, dili. Bisan pag wala pa'y nakasala daan siyang mapinasayloon kay iyahan ang kinaiya. Iyang kinaiya na bisan pag wala pa'y makasala iyan ang kinaiya nga siya mapinasayloon. Ug karon tungod sa maong ngalan sa Allah subhanahu wa ta'ala nga siya mapinasayloon ug maluluyon, mo na nga ang Islam nga reliyon nagtudlo nga ang sala magtawbat kanang hinulsulan nimo imong biyaan kay ang Allah upasaylo nimo. Muna gitudlo sa Islam nga reliyon. Apan sa laing bahin sa Christianity lahi kay pananglitan sa 1 Corinto 15:3 sulat ni Pablo ngadto sa taga Corinto nga matud pa niya Christ died for our sins. Si Kristo namatay tungod sa atong mga sala. Ngani mga igsoon dunay mga panahon nga managlahi ang mga mensahe nga dalhon sa mga magwawali. Kay usahay na apoy atong madungog nga si Jesus gipatay tungod sa atong mga sala. Usahay pod na apoy atong madungog nga si Jesus nagpakamatay
tungod sa atong mga sala. Og naapoy si Jesus gipatay, namatay tungod sa atong mga sala. Tulo ka pulong ang gigamit. Pero ang pinaka-target nga kanang maong panghitabo sa kamatayon kuno ni Jesus tungod sa sala sa mga tao. Kay matod pa sa sulat gyapon ni Pablo sa Roma 5:19, matod pa diri, for just as through the disobedience of the one man the many were made sinners, so also through the obedience of the one man the many will be made righteous. Kay pinaagi sa paglapas sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala, ug pinaagi sa pagsugot sa usa ka tawo, daghan ang nahimong matarong. Muni ang baruganan ni Pablo nga pinaagi sa sala sa usa ka tawo, nga mao si Adam, nakasala ang tanan. Og nga pinaagi usab sa pagkamatarong ni Jesus, ni Isa alayhi salam, mahimo pong matarong ang tanan. Igsoon sa Islam, dili yung naana. Kay dili man ang Allah mupapasan sa palasanon ngadto sa usa nga naay gipasaan. Og sa Biblia usab, gisulti sa Ezekiel 18:20 ngadto 23 nga matod pa di, the son will not share the guilt of the father, nor will the father share the guilt of the son. The righteousness of the righteous man will be credited to him, and the wickedness of the wicked will be charged against him. But if a wicked man turns away from all the sins he has committed and keeps all my decrees and does what is just and right, he will surely live, he will not die. None of the offenses he has committed will be remembered against him. Because of the righteous things he has done, he will live. Do I take any pleasure in the death of the wicked? Declares the sovereign Lord. Ezekiel 18:20-23. Ang anak ng lalaki, dili siya manunod sa sala siyang amahan. Ni ang amahan, may bahin sa sala siyang anak. Kay ang pagkamatarong sa matarong, iya lamang. Ug ang pagkadautan sa dautan, iya lamang. Apan kung ang usa ka dautan nga tao mutalikod gikan sa iyang mga sala, ngayang nahimo, ug mubuhat na, musunod na sa akong mga mando, ug magbuhat sa matarong ug husto, siya sa pagkatinod mabuhi, ug dili mamatay. Walay usa sa mga nahimo niyang sala nga paghinumduman pa bato kaniya. Tungod sa mga matarong butang nga iyang nabuhat, siya mabuhi. Malipay ba ugod ako sa kamatayon sa kadautan? Pamahayag sa labing taas nga Ginoo. Mga igsoon, ang Biblia ni atong gibasa dili ni Quran, gatudlo nga ang anak dili siya manunod sa sala sa amahan. Ni ang amahan manunod sa sa amahan, sa anak. Kay ang pagkamatarong sa usa ka tawo anha lamang kaniya. Ug ang pagkadautan sa usa ka tawo anha lamang kaniya. Sa ato pa, kung ang pagkamatarong sa usa ka tawo naara nato ug pagkadautan sa usa ka tawo naara nato, dili tinuod ang gipangwali kanato nga ang atong sala gipas-an ni Jesus dito sa krus. Dili tinuod. Ngano man, ang Dios na gud sa Biblia ang nagsulti nga ang pagkamatarong sa usa ka tawo anha lamang kaniya.
ug ang pagkadautan sa usa ka tawo ana lamang kaniya, dili matransfer, dili ikabalhin. Busa kining pagbalhin sa atong mga dautan nga buhat atong sala ngadto kang Hesus, kang Isa alayhi salam, aron siya mo'y silutan sa atong nabuhat nga sala, usa ka na kapagtulunan nga dili iya sa Dios. Ngano man? Nganong moingon man ko nga dili iya sa Dios? Tungod kay kanang maong pagtulunan, kung imong basahon ang ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 4, si Pablo misulat ngadto kang Timoteo, ug mingon siya nga, si Kristo na matay ug nabanhaw, sumala sa akong maayong balita. Sumala sa akong maayong balita. Diha gipahayag ni Pablo nga kining iyang gipangtudlo nga Christ died for our sins, maayong balita kana ni Pablo. Ug mao nang moingon ako nga dili na tinuod tungod kay wala pa ko'y informasyon o kasayuran nga kini si Pablo usa ka propeta sa Dios nga dunay katungod sa pagpanudlo. Wala pa ko'y informasyon ana. Hinuon akong nahibaluan nga sa unang mga magtotoo nga sumusunod ni Jesus, si Pablo ilan ang gitawag og samukan sa iglesia. Samukan ni siya. Munay titulo nga ilang gihatag ngadto kang Pablo. Busa si Pablo sa iyang pagkasamukan, naghimo siya lahi nga wali nga iyang gitawag og akong maayong balita. Ug kining mensahe ni Pablo, akong maayong balita, lahi kayo ni sa mensahe ni Jesus, Isa alayhi salam. Kay si Isa, gitug-anan kami sa balaan nga Quran nga siya gitagaan sa Allah og kitab, libro, basahon, pulong sa Allah. Gihatag ngadto kang Isa, kang Jesus, kanang gitawag og Injil. Arabic na nga pulong nga ang ipasabot maayong balita. Kana mo information gihatag na kanato sa Quran. Ug ang Biblia usab sa libro ni Marcos sa kapitulo 1 bersikulo 14 nag-ingon nga si Jesus miabot sa Galilea nga nagwali sa maayong balita nga iyang dadawat gikan sa Dios. Sa ato pa, dunay maayong balita si Jesus nga giwali. Ug ang maayong balita nga iyang giwali kanang Injil, dili iyaha. Maayong balita nga gikan sa Dios, gikan sa Allah. Ug kining gikan sa Allah nga maayong balita nga nadawat ni Jesus nga mao iyang gipangtudlo sa mga tao, mauni ang tinuod nga pagtulunan. Busa aron dili masayop ang mga tao, si Pablo ang nasayop. Kay ang iyang wali, iyang gibutangan og timaan, akong maayong balita. Sa English pa, my gospel, according to my gospel. Ang nahitabo karon sa atong palibot, ang pagtulunan sa Allah, anong gitawag nyug Dios, nga iyang gihatag nga kitab, libro, basahon, pulong niya, ngadto kang Jesus, wala karon masunod, kundili ang kang Pablo mao'y gisunod. Unya, naara ba po'y sulti ni Pablo sa Roma 6:16? Matod pa, kinsa gani ang inyong gisunod, ulipon kamo sa inyong gisunod. Sa ato pa, kung gasunod ka sa gitudlo ni Jesus, Isa alayhi salam, atong kitab nga iyang nadawat, ulipon ka sa Allah nga naghatag sa maong kitab, naghatag sa maong basahon, kang Jesus, ang maayong balita. O kung ang imong gisunod ang gitudlo ni Pablo,
ulipon kausab ni Pablo. O dili lang ko masayop, sulay ko ninyo og abli ang Jeremias 17:5. Jeremias 17:5, ambot wala ba ko masayop kay kining senior citizen na ta. Mga pila na lang kabulan karon, 70 na edad ako. Yun sa gisulti diha, alaot kadtong tawo nga musalig sa tawo. Oh, mo na gisulti sa Jeremias 17:5. Alaot kadtong tawo nga musalig sa tawo. Karon, ikaw nagsunod ka sa gitudlo ni Pablo nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, nga unta ang mga propeta tanan nagtudlo sila pinaagi sa mando nga gikan sa labang makagagahom nga Allah nga ang dunay gipas-an dili na papasanon pa og laing pasanon. Ang pasanon sa usa iyahara, dili matransfer. Busa igsuon, usa kini ka dako kayong butang nga atong pamalandungan. Kay ang Islam ang katapusan nga pamaagi sa Allah para sa kasayuran nato, kay lagi ang kalibutan nahisalaag igsoon. Wala nay giya siya. Nganong wala may giya siya? Tungod kay wala nay libro, wala nay kitab, wala nay basahon nga gikan sa Allah nga nasunod sa mga tao. Mao to nga tungod sa kaluoy sa Allah sa mga tao, iyang gipadala kining katapusang propeta nga si Muhammad sallallahu alaihi wasallam uban ang libro nga Quran, balaan nga Quran, nga kining balaan nga Quran gitawag gani ni og Al-Furqan, nga ang ipasabot sa Al-Furqan timbangan, tigsukod sa unsay insakto ug unsay sayop. Ipadala ni sa Allah subhanahu wa ta'ala para sa katapusang higayon makahibalo pagitag unsay tinuod. Ngano man di ay ang Biblia, dili ba maka giya sa tao ang Biblia? Igsuon, ang Allah subhanahu wa ta'ala siya ragyod ang bugtong ug wa nagilain nga nakahibalo og unsay tinuod. Kanang tinuod yun? Ngani, ang Quran ug ang Biblia nagsulti nga sadaqallahu. Tinuod yun. Pure yun kayo ang sulti sa Allah. Putli kayong sulti sa Allah. Unya, sa Biblia, sa Juan 17:17, si Jesus ang nisulti diha, kuno, nga matod pa, ang imong pulong o Dios, maoy kamatuoran. Musa igsuon, kining pagkawala nato, pagkasalaag nato, gikan sa tinuod, walay laing tambal ani. Gawas nga kita, musunod sa tinuod nga pulong sa Allah. Ug ang Biblia igsuon, dili nato mahimong ingnon nga sulti kini sa Allah sa pagkakaron tungod sa mga kausaban nga nahimo niini. Daghan kayong kadaot nga nahitabo. Ug kun atong subayon ang mga sulat sa Biblia, imong makaplagan nga adunay mga pamahayag nga dili katuhuan o makalibog kay dili ta kasabot og asay sundon. Tagaan ka na kog pananglitan ha. Kung imong basahon ang Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 1 mga bersikulo 6 hangtod sa 16 na pulo na ka bersikulo. Naa diha gisulat ang
kagikanan ni Hesukristo. The generation of Jesus Christ. Isulat diha nga si David nanganak ni Solomon. Si Solomon nanganak ni Roboam. Roboam nanganak ni Naason. Naason nanganak ni Abinadab. And so on. Si Jesus gianak. Kung imong ihapon pagsulay, siyag karon imong tistingan karon aron nga mahibalo kag bakakbang atong gisulti din sa kahanginan, sulay gug ihap. Gikan kang David, paingon kang Jesus diya sa listahan ni Mateo. Gikan kang David, paingon kang Jesus, si Jesus ika-27 kangalan o kaliwatan sa sulat ni Mateo. Og sa mga mituo sa Biblia, naghuna-huna sila nga kini si Mateo nagsulat nga adunay mando sa Espiritu Santo nga Dios pod. Kay tulo man lagi na kapersonas. Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. Na kining Dios nga Espiritu Santo ang mituo sa Biblia nagtuo nga maoy nagmando, maoy nagdiktar, maoy naglamdag, mao'y naggiya kang Mateo pagsulat. Anang libro nga Mateo. Og sa libro ni Mateo, gikan kang Jesus, kang David, paingon kang Jesus, gikan kang Daud, alayhisalam, og hantod kang Isa, alayhisalam, 27 kana kakaliwatan. Karon, kung imo usab sulayan, pagbasa ang Lucas, Kapitulo 3, mga bersikulo 23 hangtod kinis 38. Imo usab mabasa diya ang kaliwatan ni Jesucristo. Gikan kang Daud alayhisalam, hangtod kang Jesus, nga Isa alayhisalam. Nanganak, gikan kang David, paingon kang Jesus. Si Jesus matud pa ni Lucas nga gimanduan sa ikatulo ka persona sa Dios nga Espiritu Santo. Mo'y mimando ni Lucas pagsulat. Gikan kang David, paingon kang Jesus, si Jesus ika-42 kakaliwatan. Tanawa, kita ni mo? Si Lucas, nga gimanduan sa Dios pagsulat, 42 kangalan. Ang gikan kang David, hangtod kang Jesus. Si Mateo, nga gimanduan usab sa Dios nga Espiritu Santo, gikan kang David, paingon kang Jesus, si Jesus ika-27 kaliwatan. Mao na nga nakaingon ko nga dili na putli ang Biblia sa pagkakaron. Kana sampol ang naghihatag nako, puwerteng daghana ang nagakasumpaki nga mga statement sa Biblia. Mauna nga ang Allah subhanahu wa ta'ala sa katapusang higayon mipadala sa iyang katapusan nga propeta nga mao si Muhammad sallallahu alaihi wasallam uban sa pagdawat niya sa libro sa Allah, ang balaan nga Quran nga iyang nadawat gikan sa Allah nga maoy Al-Furqan, timbangan, sukdanan, unsay insakto, unsay sayop. Karon, kung atong adtuon kining giingon nga namatay si Jesus dito sa krus tungod sa atong sala, sumala kini sa maayong balita ni Pablo. Ato ra kung sulayan usag balik ni si Pablo. Unsa bagyo ni si Pablo? Bantayin ni igsuon. Sa inyong Biblia, kay mao man inyong gituhuan, sa Mateo 24, kapitulo 24 na ay gisulti si Jesus diha. 24. Unsa may gisulti ni Jesus diha? Sa Mateo 24. Mingon siya nga, mutungha ang mini nga magtutudlo og mini nga propeta. Naay mga bakakon nga magtutudlo, bakakon nga propeta, manudlo.
gisulti na ni Jesus, ni Isa alayhi salam. Ug kay propeta man si Jesus sa Allah, mahitabo ng iyang gisulti. Kay kanang mga propeta, dili man na magpataka og sulti base sa ilahang hunahuna. Musulti na sila kanang mando gikan sa Allah sa makagahom. Misulti si Jesus nga dunay moabot nga bakakon nga propeta o bakakon nga magtutudlo. Unya, mihatag dayon siya og guan. Diya sa Mateo 24 nimo ni mabasa. Mihatag siya og warning, pasidaan. Matod pa ni Isa alayhi salam ni Jesus, ingon siya, kung adunay mo ingon kaninyo ang Kristo atua sa awaaw, ayaw kamo pag-adto didto. O kung adunay musulti kanyo ang Kristo anaas sa mga lawak, ayaw kamo pagtuo niini. Giklaro gina ni Isa alayhi salam ni Jesus nga naay bakakon nga propeta, bakakon nga Kristo, ug bakakon magtutudlo. Ato pa katong piki nga Kristo, napo siya suguon nga piki nga magtutudlo. O kinsa maning piki nga Kristo? Tanawa. Kung imong tanawon ang diya sa buhat sa mga apostoles, si Pablo, kuno, sa ulo man ang iyang ngalan primero, misubida siya paingon sa, madto siya sa lugar sa Damasco. Unya, sumala pa sa istorya sa Biblia, nga samtang nagpanaw si Pablo kung sa ulo, paingon sa Damasco, diha kuno'y kahayag nga mitungha. Dunay light. Unya napoy sound. Tingog. Mingon ang tingog. Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Og si Pablo mitubag, kinsa man ka Ginoo? Og katong tingog pod mitubag, ako si Jesus nga imong ginalutos. Kita mo na. Naay Jesus nga nagpakita ni Pablo. O gikan adtong panahona, si Pablo igsoon nagsugod na siya og wali anang iyang gitawag og maayong balita. Akong maayong balita. Iyang giangkon. Kay wala kuno siya katudloi niini og tawo. Wala niya ni makuha didto sa mga magtotoo sumusunod ni Jesus. Wala. Wala niya ni makuha dito sa mga apostoles. Kay katong mga apostoles kung disipulo ni Jesus, tulo ka tuig og tunga sila nga kadaadlaw gakuyog-kuyog ni Jesus. Isa alayhi salam, kay si Jesus may magtutudlo, teacher, maestro, may tigtudlo nila sa mga pagtulunan nga gikan sa Allah nga naa sa kitab Injil. May gitudlo ni Jesus sa ilaha. Sulod sa tulo ko ito'y og tunga. Og isa ray may palpak si Judas ra, nagtraidor. Ang 11 lapos. Sa ato pa, graduate. Wala magbudhi. Unya kining 11 nga mag-graduate sa pagka-estudyante sa pagtudlo ni Jesus, wala mokuha si Pablo dito og pagtulunan. Siya mo'y misulti. Wala ako kutudloi niini og tao, kundi pinadayag ni Jesucristo. Revelation kuno gikan ni Jesucristo. Na mauna ni ang giingon ni Jesus sa igsoon nga magbantay mo kay mo tungha ang mini nga Kristo ug mini nga magtutudlo. Tanawa. Unsay may nahitabo? Si Pablo karon naghimo og akong maayong balita. Akong maayong balita. Giangko ni Pablo na iyahana si Kristo namatay og nabanhaw sumala sa akong maayong balita. Ikaduhang Timoteo 2:4. Mao na karon igsuon nasalaag ang mga tao tungod aning balita ni Pablo. Kay sa una igsuon, no? Sa una sa panahon sa karaang kapanahunan, panahon sa silbi bag-o pa si Jesus nga nawala sa kalibutan, perting daghana nga maayong balita nga gipangwali. Unya si Pablo nakadesisyon, unsay desisyon ni Pablo?
sa iyang sulat dito sa taga-Galasya. Giingnan ni Pablo ang taga-Galasya nga, kung duna gani magwali ninyo og maayong balita nga lahi sa akong giwali, ayaw mong tuo. Bisan pag-anghel pa sa langit ang magwali ninyo. Gisaynan ka sa kuan ni Pablo? Dili ka patuohon og lain nga maayong balita. Nagpasabot na igsuon nga sa panahon ni Pablo naapoy daghang gawali. Daghan po nanudlo og maayong balita. Moto si Pablo aron makasiguro siya siya iyag yung gitawag ihawg akong maayong balita. Nganong daghan man kaini? Di naman sila magkasinabot. Hangtod karon nagpadayon nga dili magkasinabot. Pulos Biblia ang dala, pulos magwawali sa kaluwasan, pero pulos dili magkasinabot. Ngano man tanawar God. Ang tinubdan sa relihiyon, ang gikwaan ba og source sa itudlo, mao ni nakapasalaag. Mao ni nakapasalaag. Ngano man, tanawar God. Dinhi sa Buhat 8:14 ngadto 17. Akong basahon sa Biblia niya. Sadya nga ang mga apostoles dito sa Jerusalem, nakadungog nga ang Samaria midawat sa pulong sa Dios, ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sadyang sila miabot, sila miampo alang kanila nga sila unta makadawat sa balaan nga espiritu. Tungod kay ang Espiritu Santo wala pa man gud moabot sa ibabaw nila. Sila igo lamang gibautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Uniya si Pedro ug si Juan mipandong sa ilang mga kamot ngadto kanila og sila nakadawat sa balaan nga espiritu. Mao ni istorya sa Buhat 8:14 ngadto 17. Nga duna day mga tao kuno sa una nga igo ra gibautismuhan pero wala sila makadawat sa Espiritu Santo. Katong ikatulong persona sa pagka-Dios. Moto nga giadtuan ni Pedro ug ni Juan, nagampo sila gipandungan sa mga kamot ang ilang mga ulo ug nakadawat sila og Espiritu Santo. Okay na. Sa lain pod sa Buhat 10:44 ngadto 47, mosab din na sulat. Samtang si Pedro nagsulti pa niining mga pulunga, ang balaan nga espiritu miabot sa ibabaw nilang tanan nga nakadungog sa mensahe. Kadtong mga tinuli nga magtotoo nga kauban ni Pedro, natingala sila nga ang gasa sa balaan nga espiritu gibubo usab di ay ngadtos mga hintil. Sadyang ilang nadungog kini sila nga nagsulti og mga sinultian ug nagdaig sa Dios. Si Pedro mingon, sila nakadawat sa balaan nga Espiritu Santo sama kanato. Buhat 10:44 hangtod 47. Lain pagyod. Sadya nga ang adlaw sa Pentecostes miabot na, silang tanan nagtigom sa kalugar. Og silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misugod sila pagsulti sa lain-lain nga pinulungan sumala sa ipasulti kanila sa Espiritu Santo. Buhat 2:1 ngadto 17 na. Katapusan, Buhat 21:8-9. Si Felipe nga ebanghelista, usa sa mga 7. Aduna siya'y 4 ka mga dalaga nga mga anak nga naghimo og mga pagpanagna. Buhat 21:8-9. Igsuon nganong dili magkasinabot karon ang mga magtotoo nga nagbasa sa Biblia. Nganong dili magkasinabot? Tungod kay ang ilang tinubdan sa ilang gipangtudlo gasa sa Espiritu Santo. Nakadawat sila sa gasa sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo nga Dios pod sa ilang pagtuo
nadawat usab aning mga tawhana katong mga tinuli og mga hintil nga dili tinuli, pulos nakadawat og Espiritu Santo. Naa pa gani mga dalaga nga 4 ka buok nga anak ni Filipe nga ebanghelista. Nagwali na sab, nagpropesiya sab, na nagna pod kay nakadawat pod og Espiritu Santo. Ang resulta igsuon, naay religious leader dinhing dapita, manudlo, lahi sa gitudlo sa laing lungsod, lahi sa gitudlo sa laing syudad. Nga naman managlahi sila, kay kini sila tanan pulos na kadawat og Espiritu Santo. Kining usa kay mubarog man siya. Sampol ha, kining usa mubarog yun nga ang baboy dili gina makaon, sumala sa mando sa Espiritu Santo, gidili ginang baboy. Karipong usa nga gimanduan pog Espiritu Santo nga leader sa reliyon, gimanduan man po siya sa Espiritu Santo nga ang tanan hilimpyo na, pwede ang kaunon. O, ang uban pong gimanduan sa Espiritu Santo, si Jesus anak sa Dios. Ang uban pong gimanduan sa Espiritu Santo, si Jesus Dios nga anak. O, ang uban pong gibanduan sa Espiritu Santo, si Jesus dili Dios nga anak, kundi anak sa Dios. O pulos na gimanduan og Espiritu Santo, mao ning dinhi miabot ang perting dakhanang matang sa pagtuo tungod anang mga Espiritu Santo nga mao kunoy misulod og midamdag kanila aron makasabot sa kamatuoran. Kamo lang magdesisyon igsoon. Tan-aw nang nagwali karon sa mga telebisyon, sa mga radyo, sa publiko, pulos na nagpamatuod nga gimanduan og Espiritu Santo, pero sila nga gimanduan og Espiritu Santo dili magkasinabot parehas aning Biblia igsuon nga si Mateo gimanduan og Espiritu Santo aron pagsulat, pero lahi ang iyang gisulat sa gisulat usab ni Lucas nga gimanduan pog Espiritu Santo. Munang resulta igsuon, dili magkasinabot ang mga tao ug ang mga leader sa reliyon. Hangtod ni sa adlaw sa pagpangabanhaw igsuon, hantod mga matay tang tanan, ha? Tanang tao mga matay ta, moabot ang adtos hukom, di gid ni magkasinabot. Tungod anang libro, tungod nilang basahon nga wala magkasinabot. Mauna nga ang Allah subhanahu wa ta'ala, tungod sa iyang kaluoy nato, gipadala ang katapusang propeta. Ngani, si Isa alayhis salam, si Jesus, may pasidaan ni ini diya sa inyong Biblia, sa Juan 16. Unsay giingon ni Jesus diya, ingon niya, na ay moabot ang espiritu sa kamatuoran. Siya maoy mosulti kaninyo sa tibuok nga kamatuoran. Na ay spirit of truth nga moabot. Sa Greek pa na nga pagsulat nila is paraklete. Paraklete. Comforter. Igsoon, kanang maong paraklite nga miabot, he will tell you the whole truth. Siya mutudlo sa tibuok nga kamatuoran. Ang uban maingon nga, igo na nako si Jesus. Sayop ka kung diha nakatama ni Jesus, ni Isa alayhis salam. Sayop nga naman, kay si Isa alayhis salam, mihawa na lang nini nga kalibutan, wala niya matudlo ang tibuok nga kamatuoran. Naa siya gipanudlo nga kamatuoran, pero dili tibuok, dili batanan. Ngano man, ganong makaingon man ko nga dili tanan ang gitudlo ni Jesus, ni Isa alayhis salam, tungod kay kung natudlo pa ni Jesus ang tanan tibuok nga kamatuoran, dili naunta siya muhimo og tagna nga naay moabot sunod kanako nga espiritu sa kamatuoran nga maoy motudlo kaninyo sa tibuok nga kamatuoran. Kung natudlo pa ni Jesus ang tanan, dili na siya musulti pa nga naay manudlo niyo sa tanan. Kay iyan ang natudlo. Ang pagsulti ni Jesus nga dunay moabot nga manudlo sa tibuok nga kamatuoran, the whole truth, meaning ang whole truth wala matudlo ni Jesus. Iklaro pa niya, daghan unta akong itudlo kaninyo. Sa sa Juan 16 na, daghan unta akong itudlo kaninyo, apan dili ka mo makahimo sa pagdaog ni ini o pagdala ni ini.
Apan inig-abot niya ang espiritu sa kamatuoran, siya mao ay magtudlo kanyo sa tibuok nga kamatuoran. Og kana nga espiritu sa kamatuoran nga moabot igsuon, siya musulti sa tibuok nga kamatuoran. Dili na kabakakan ang isulti, dili panagkalibog ang isulti, kundi tibuok nga kamatuoran. Dili ka nang giingon nga Espiritu Santo. Kay kun mao pa na ang ipasabot ni Jesus kanang Espiritu Santo, nagkahiusa unta ang nakadawat og Espiritu Santo. Pero unsa man pagkahitabo nga wa man gani magkadimao ang mga gimanduan kuno sa Espiritu Santo. Naay gimanduan pastor nga gimanduan og Espiritu Santo, manimba Sabado ra gyud. Naapoy pastor nga gimanduan pog Espiritu Santo, manimba Biyernes ra pod. Naapoy mga pastor nga gimanduan pog Espiritu Santo, manimba Domingo ra gyud. Naapoy uban gimanduan pog Espiritu Santo, manimba pod Huwebes. O, pulos na gimanduan og Espiritu Santo, pero dili sila magkasinabot og unsang adlaw sila magsimba. Pero kining giingon ni Jesus nga moabot nga Paraklete, o walay laing mo qualify na ison, gawas ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya ang giingon ni Jesus nga moabot nga mautugan sa tibuok ng kamatuoran. Dinhi sa Islam higala kay sunan, niya dinhi ang complete, hingpit, walay kulang nga pagtulunan, kay gipahibalo na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pinaagi kang propeta Muhammad, gihatag kining Quran, kay dinhi niini makuha nimo ang complete way of life. Kompleto hingpit nga pagkinabuhi. Tanan sa Islam igsoon, walay bana-bana dinhi. Wala dinhi kanang mga opinion nga mo'y tuhuan, sabot-sabot sa kadaghanan mo'y tuhuan. Dili pareha sa nahitabo karon nga naay magdamgo. Doon ako'y reliyon sa unang nga nasudlan. Sa una pa, mga 1974, ako'y reliyon nasudlan nga magdamgo. Oh, Brad, mukhaon kag baboy, Brad. Dili. Di nagikumuka og baboy. Nga naman, gipahibalo ka nako sa Dios nga dili ako pakanog baboy. Magtiayo na ha, kaning asawa, pangutanon, mukhaon kag baboy, sis. Di, mukhaon ko eh. Imong ba na lagi di man mukha og baboy? Gipahibalo naman siya sa amahan, sa Dios. Ako kay wa mo ko pahibalo Moto, magtiayo na ang bana mukha og baboy, dili mukha og baboy, ang asawa mukhaon, ang mga anak mukhaon ng uban dili. Kay depende sa damgo. Nahimo karon nagapasamot og kasalaag sa mga tao, kay ang ilang mga damgo og mga hunahuna og mga opinion gihimo nga daw pulong sa Dios. Og abi niyo higala kay sunan, ang pinaka kontra sa Allah, pinakasuko kayong Allah, sa iyang gisulti sa Surah An'am aya 23 nga matud pa sa kahulugan sa pulong sa Allah nga, and who can be more unjust than he who invents a lie against Allah or says a revelation that has come to me? Kinsa ba ang mulabaw pa kadautan kay niadtong tao nga mag-imbento og batok sa Allah o kamingon nga nakadawat siya pidadayag gikan sa Allah? Munay dautan kay nga tao ison. Usahay ang ilang damgo, ang ilang pananawon, ang ilang opinion, ilang hunahuna, mao'y ilang itisok ngadto sa mga tao nga mao'y tuhuan. Imbes nga naay revelasyon, naay gipadayag ang Allah, kanang gitawag yung Diyos, nga usa ka butang, ilang tumpagon, pinaagi lang sa damgo. Akong balikon ng example. Kanang sa Levitico 11:7-8, ang Diyos sa Biblia, mao'y misulti nga, bisan ang baboy may pikas nga kuko, apan wala magkisap sa pagkinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod sa baboy, dili ka mo magkaunini, hugaw kini alang kaninyo. Dili ka mo maghikap sa patay nga lawas ni ini. Ang Dios mao'y misulti sa Biblia nga kanang baboy hugaw, dili pakaon. Pero pinaagi lang sa damgo ang baboy gikaon.
Ngano man nagdamgo mas gikabuhi mas Pedro. Sa libro ni sa na sa Buhat sa Apostoles kapitulo 9, si Pedro gikabuhi sa laing binisaya dia gipunawan. Nawadag panimuot ba? Ikabuhi sa kagutom. Kaya nisaka si Pedro sa istorya sa Biblia, nisaka si Pedro dito sa dapit bas atop sa balay. Kaya magampo o gikabuhi. Unya tungod sa punawan lagi kabuhi, nakita kuno ni Pedro ang langit nga naabli. Nya pag abli pas langit, naay dako kay murag habol. Unya dito sa dako kay habol, gikarga dito ang tanan nga mga hayop, apil na to mga halas dito, mga bitin, mga baki, tanan. Ikarga dito. Pertindaku atin ning habula pod, kitanan mga hayop gikarga. Tago pa pila, apil to nagkamang. Ang mga hayop karga dito. Unya, dihay tingog. Tingog na. Iyon ang tingog. Pedro, bangon ka, mag-ihaw ka, o kumaon ka. Tubag pos Pedro nga, dili ko Ginoo, kay wala pagyud ko makakaon og hugaw og dili binalaan. Ayaw tawga og hugaw og dili binalaan. Ang butang nga gihinluan na sa Dios. Pedro, bangon, pagiyaw og kumaon ka. Dili ko Ginoo kay kanang wala palagi ko kakaon og hugaw. Pedro, bangon, mag-ihaw ka, kumaon ka. Di ko Ginoo kay wa pagi ko makakaon og dili binalaan. Unya gibira pagbalik katong habol nga dako nga gikargahan sa tanang hayop. Sigurado ginang apil ang baboy dito kay tanang hayop god. Apil ang baboy dito ipakaon na. Gibira magbalik sa langit. Kini sa pananaon ni Pedro nga gikabuhi, gipunawan. Unsa man ang resultaha igsuon nga matud pas Biblia, og si Pedro nalibog pag-ayo sa pananaon. Ikaw kuno di ka malibog na nga dugay gikan pa si imong pagkabata di ka mukaog baboy nya mukalit kag pakanon ka. Malibog gyud ka nganong pakanon ka. O niya ning abot dayon ang hubad sa damgo ni Pedro. Itong pananaw ni Pedro. Yadto siya haging nan siya Pedro. Pedro kanang gipahibalo sa Dios nako. Yung nas Pedro nagwali na siya. Yan ang giwalihan tong katundong si sa katao dito nga buutan. Giwalihan ni Pedro nga katuhintil mo tong tawhan Cornelio. Giwalihan yadtong Pedro. Gingna ni Pedro nga gipahibalo sa Dios nako nga wala nay tao nga pagaisipon og hugaw og dili mahinlo. Si Pedro nga nakakita sa pananawon, nahibalo siya nga ang ginluan di ay tao. Pero ang gabasa sa pananawon ni Pedro, ang ginluan baboy. Tungod na sa Espiritu Santo, nga ilang nadawat nga baboy lagi ko no. Dili na hugaw, limpyo na kay gilimpyuhan na tanan. Mao na igsuon nga kontra kayo sa Allah kanang mag-imbento og butang nga batok sa Allah. Batok mo na. Si Jesus nga propeta, si Isa alayhi salam, propeta na ha. Unsay iyang gisulti sa Biblia. Matthew 5:17. Think not that I came to destroy the law and the prophets. I came not to destroy, but to fulfill. Ayaw ka mo pagunahuna nga mianhi ako aron pagbungkag sa kasuguan og sa mga propeta. Wala ako mo anhi sa pagbungkag sa kasuguan og sa mga propeta, kundi sa pagtuman. Si Jesus gani nga propeta, wa gyud siya makahimo pag-utro, pag-usab sa balaod sa Dios. Pero kining uban nga dili propeta, mo'y moutro. Kini lang national law, iyon, balaod sa Pilipinas, panalitan. Ang gabuhatan na ang Congress. No? Pirmahan na sa presidente. Usbon na naog kanang purok president, dili na pwede. Purok president ka, mag-usab-usab ka sa national law, dili mahimo. Usbon mo ang konstitusyon, purok president ka, dili na pwede. Bisan pag mayor pa ka sa usa ka syudad or lungsod, dili ka pwede nga imong usbon ng konstitusyon. Batakang balaod sa Pilipinas. Karon, ang balaod sa Dios, usbon
Dili ganing usab ang mga propeta, dili na usbon. Kay ang Dios nagsulti nga sa Biblia niya, gagamit yung Biblia aron ma-convince mo ani nga kaning Biblia niyo gatug-ana pero di lang niyo paminawon. Unsay sulti sa Biblia? Sa Isaias, libro ni Isaias 48. Ang Dios diya bisulti. Ang sagbot malaya, ang bulak malaos, apan ang akong pulong magpabilin sa walay katapusan. Gisinan ka ng istorya sa Biblia. Ang pulong sa Dios magpabilin walay katapusan, pero usbon atong dili propeta. Nya pa, gawasan ng baboy. Ang Diyos sa Biblia, mingon, ako ang Diyos, gawas ka na ko, wala na'y laing Diyos. Ha? Ako ang Diyos, gawas na ko, wala na'y laing Diyos. Karon, ang Diyos igsuon, nagsulti nga siya ray Diyos, wala na'y lain. Unya, si Pablo pod may testify sa iyang sulat ditong Tito 1, versikulo 2. Matud pa dito, ang Diyos dili arang mamakak. Dili mamakak ang Diyos. Naunsa man day ang gisulti sa Diyos nga di man siya mamakak. Ingon ang Diyos nga, sa Biblia na, ingon ang Diyos nga, ako ang Diyos, gawas nako, wala nay lain. Walay Diyos nga naguna kanako, walay Diyos nga mosunod kanako. Oh. Napoy uban nga mo argyo. Oh, tinuod mo na ba? Wa magilaing Diyos ba? Kinsa man kay wa man kailaing Dios mo to magkakaana. Kinsa man ang Dios nga usa ka buok? Siya si Jesus. Sa ato pa si Jesus ang Dios nga usa ka buok, wa nay lain. Wala na. Uy. Hala. Wala na laing Dios gawas si Jesus, wala na. Di ba na si Jesus Dios nga anak mo na? Oh. Nanamay Dios amahan. Oh, ay isa ra man na. Kay ingon man si Jesus nga akog ang amahan usara. Ay, dili din na duha. Dili usara na. Ang amahan ug anak usara na. Nganong nahibalo makag-usara na? Naman sa Juan 10:30, si Jesus nag-ingon akog amahan usara. Mao di ay. Kanang kay usara man na kanang amahan, mao pud ang anak mao pud ang amahan. Kining hapit na ba ning kanang ansa ni? Huwebes Santo ug Biyernes Santo murag Abril 1 matig 2 na. Ha? Nga gilansang si Jesus ang anak sa Dios, gilansang sa krus ug namatay. Kanang pautana ni, kung ang amahan o si Jesus usara, si Jesus mo'y amahan, siya po'y anak. Hala, aron makatuo ko nga tinuod ng inyong pagtuo nga usara gina. Pagsulay ko na magwali karon, wali mo. Ingna nga, si Jesus gilansang sa krus. Nagpasan siya sa krus, bugat kayang krus. Nagpasan si Jesus ug nadasmag-dasmag siya sa kabugat, nasukamod siya. Ug pag-abot sa Kalbaryo, gilansang si Jesus ug namatay si Jesus tungod sa atong mga sala. Wali na. Pagkasunod si mana, kay usara man na, ingna na pod pagwali nga, ang amahan, ang Diyos nga amahan, nagpasaan sa krus, nagsukamod-sukamod sa kabugat sa krus, ug gilansang ang Diyos nga amahan dito sa krus, ug namatay ang Diyos nga amahan. Ana, pagwali pod nga namatay ang Diyos nga amahan. Aron nga makatuo ko, nga tinuod ng inyong giistorya, nga amahan ug anak usara. Makatuo na gyud ko ana. Ngano man? Ang gilansang gud sa krus, nagbayad sa tong sala, si Jesus. Nya dugay-dugay, magwali pod mo nga, ang amahan gilansang sa krus, nagbayad sa tong sala. O, di, isa ra gyud tinuora. Sa diyang namatay si Jesus, patay po ang amahan. Di, isa ra. Pero na ako'y gipungutana nga, Brad, pagkamatay ni Jesus, Brad, namatay ang amahan. Minsan nga, wala matay ang amahan, kaya dili man na mamatay. Ingon ko nga, klaro rin kaya na nga, duha din na sila, oy, buhi, gunang usa, patay po ng usa. No, klaro kaya na. Muna higalag kay sunan. Ang Islam mo ni atong og sa mga sugarol pa ni last card. Katapusan ng card na to. Sumipyat pagani ka nga dili ka makahawid aning Islam. Sa adlaw sa paghukom, problema ginimong dako. Ngano man, kung pangutan-on ka karon sa Allah, pangutan-on ka sa nagbuhat sa langit ug sa yuta, pangutan-on ka. Kinsa may gaingon nimo nga si Jesus maoy simbahon nga Dios? Kinsa? Gaingon ba si Jesus nimo? Oy, Jesus, anak ni Maria. Unsa man ka, nanudlo ba kas kalibutan nga ikaw ug ang imong inahan simbahon ingon nga Dios uban ako? Utubag si Jesus ha? Nas Quran ang gisulat. Himaya alang kanimo Allah. Dili gid nako isulti kanang dili akong katungod. Ang akong gisulti kanila
ang imong gisugo kanako. Ako silang gisultihan nga ikaw mo'y simbahon ug wa nay lain. Oh. Karon ikaw, gasimba ka ni Hesus nga imong Dios. Pagutanon ka nganong gasimba man ka ni Hesus nga Dios? Gisultihan ka ni Hesus? Wala. Kinsa may gisulti nimo? Pablo. Oh, ulipon ka ni Pablo. Problema ni dako igsoon. Unya, mayo unta og nasipyat man ta kay si Hesus na may gisimba hantod ka namatay. Mayo unta og sunugon ka sa impierno og mga 2 ka oras lang kay agwantahon lang usa sipyat man. No? Mo may nabuhat na to nasipyat ta. Dili man. Ang Allah subhanahu wa ta'ala nagsaad sa Quran nga ang tanan nga sala nga nahimo na to mahimo nga iyang pasayloon kung gusto niya. Apan kanang sala nga magsimba ka og lain kauban sa Allah o gawas sa Allah mao ni sala nga dili niya pasayloon. Og katong dili pasayloon asa man niya ibutang adto sa kalayo sa impierno. Magpuyo kadto hangtod sa kanturan nga ang kasakit dito dili na malitok sa dila. Sama sa paraiso, ang kalipay sa paraiso di na malitok sa dila. Ang impierno, ang kapaitan sa impierno di na malitok sa dila. Mayon tag-usa lang kasimana kay gwantahon lang. Hantod sa kanturan ka magantos. Gumikan lang sa imong pagsimba ni Hesus. Kay igsoon bisag unsa pa ka maayo sa tao. Mamatay siya nga wala magbuhat bisag usa ka buok binuang. Adto siya sa impierno padulong kun ang yang ampuan si Moises. Ingon nga Dios. Bisag unsa ka buutan sa usa ka tawo. Matay siya nga wala magbuhat og binuang. Pero ang giampuan niya si Noe, may impierno siya. Kay si Noe dili Dios. Ang tao nga buutan kayo, wa gyud magbinuang bisag ka usa. Abraham iyang ampuan, Ibrahim alayhis salam iyang ampuan, simbahon. May impierno siya kay si Ibrahim dili Dios. Kay kanatanan nga iyang gisimba, gasimba na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa samang paagi igsoon, kung ikaw mo simba kang Hesus ug mamatay ka sa pagsimba ni Hesus, wala laing padulong nimo mo nang kalayo sa impierno. Kay si Hesus wala magsugo nimo nga simbahon siya. Si Hesus daghan siya gisulti, ako ang dalan, ako ang kamaturan, ako ang kinabuhi, ako ang pagkabanhaw, ako ang kahayag, ako ang pultahan, ako ang punuas poras, ako magbantay sa kardiro, pero wala gid siya musulti nga ako ang Dios. Galigson wan ako'y panahon og bisag unsaan ako paspas mahuman man gyud. Manghinaot ko ison nga nining atong gidagmay nga pagpaabot kanyo sa impormasyon sa kamaturan, pagpadayag sa kamaturan, pagsulti sa kamaturan kanyo. Hinaot unta nga giyahan kita sa Allah nga atong dawaton ang kamaturan nga walay laing simbahon gawas sa Allah. Si Muhammad iyang propeta, si Jesus iyang propeta. Ug sa ngalan sa Association for Islamic Development Service Cooperative sa among station manager si Imam Abdul Hamid Jindawali. Uy, ako ding isalam si Brother Ali Anig ug silang Brother Randy Anig sa Dinas no, naminaw tingali sila karon. Silang Haji Mayo Magalasin, Haji Muhyiddin Magalasin, silang silang Haji Engineer Yusuf Makabada, silang Engineer Saleh atong gisalam sila. Silang Ustad Zinaidi Aralon, silang Haji Inoy Moksan, silang Jinky Moksan, silang Haji Jawadin Jawad, og silang Haja Khadija Jawad, tanan ug ang among leader sa da'wah diri sa AID, sa Association for Islamic Development, si Brother Ibrahim Valdez, si usab sa atong kauban sa da'wah sila si Brother Abdul Latif Go, ug ang atong kauban di speakers lawak si Brother Tong Sumail, kini si Muhammad Isa, mingon daghang salamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayo po ay nakikinig sa DXID 101.5 FM. Allahu Akbar, Allah